Hay mga ka-story, og sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Bay Gamay. Og kini ang story mo, story ko. Story nga i-share sa kuha, nga ko apong i-share sa inyo. Kay kitang tanan na ay story. Pero before na to basahon ang atong story karon, sa mga wala pa nakasubscribe, kay palihog kog subscribe sa tong YouTube channel og palihog na lang pugtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay kung naatay bag-ong i-post diri sa tuang channel. Og sa tanang mga kanunay nga naminaw, nag-comment, nag-share, daghang salamat kayo ninyong tanan. Og kung gusto mo nga naamoy i-share nga story, gusto mo nga mo sponsor or mo advertise itong YouTube channel, pwede ko ninyo nga i-message. Ang atoang contact details o mga informations kay naalang dira sa may description box below. Daghang salamat. O karon, ani-ana gyud ang story mo, story ko. Og diri nagsugod ang tanan. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Peace, ya, gia, yun ning mga lalaki bay. Kusog kay manguyab, grabe mag-effort, consistent pa kaayo kunuhay. Pero sa sugod ready ay maayo, nya ang ending kay magbinuang ragyapon. Katong nasakitan kay ko tungod sa gugmang giatay. Ato na time, gikan ko ni uli sa mua kay birthday sa kuang mama. Iatay lang kay ning broken-hearted pa kaayo ta. Kay wala gyud ta sa tuang saktong hunahuna usahay. Usahay kay kanang absent-minded kay ko. Kay bad trip ka ito kay dili naman di ay kaabot ang ako ang tubil pabalik sa syudad. Unya nakabantay ko kay gabiyahe na raba ko pauli. Ug wala raba gyud na dalag ampo na unta makaabot lang ko sa gasoline station or bisan naalang may kanang mamaligya gasolina kanang daplin sa kalsada lang. Nahotdan yun. Igo na lang gyud ko sa pagpadaplin sa kuang sakyanan. Mingaw ra ba dapita? Pero may gani na lang pod kay naaray suga sa kanang mga poste bitaw. Pero nahadlok yun ko. Unsao na lang yun og binuangan ko diari or kanang tulison ko ba? Unsao na lang yun. Perti na yun akong panawag sa akong mga kaila kung kinsay makarescue sa kuha. Ang uban kay dili pa mutubag. Unya ang uban kay dili pud ko maadto. Nayate na yun lagi ni. Nasakita na gani, gidimalas pag yun. Or nagtinangalang yun ko ato. Nakasyagit kikugtaman sulod sa kuang sakyanan. Siguro tungod na po to sa sagol-sagol nga emosyon. Kalagot, kahadlok, o guban pa. Ug ang ako ang gikahadlokan nga mahitabo. Kay murag mahitabo yun siguro ba. Kay pagtanaw bitaw nako sa side mirror, kay naay nakamotor nga padulong gyud sa kuha. Hinay na ang dagan, ug nihunong gyud tapad sa kuang sakyanan. Gadali-dali gyud unta kog dayal kay manawag ko kay tulis na gyud ni ba. Unya nanoktok na bitaw ng gamotor sa bintana. Nabuyan gyud hinuon nako ako ang phone kay nakuratan ko ug nagkurog na yun ko ato. Nayati na. Perti na niyang panuktok ug ako pod kay gadungo-dungo ko kay naman ni ako ang phone ba. Nga naaraman unta ni dapat dapit sa kwantiil na hagbong. Wala ra bay undang sa pagdukdok niya sa kuang bintana. Kulbaan na kay ko. Nakulbaan na kaayo ko ani ba.
ug paghangad na kog balik, pagtanaw nako sa lalaki kay gahubo na siya sa iyang helmet ug ga-smile man hinuon ug gaway-way pa sa iyang kamot. Naunsa man ni siya. Siguro mga usa ka minuto gyud ko nga gatutok sa iyang nawong. Familiar man kayo. Ug sa dihang hangtod nga nakahinumdom nako kung kinsa ning lakiha. Gipaubos din ako ang bintana o gipamalikasan jud nako siya ayo. Wala pa nawala ko ang kakulba o kahadlok ani pero galagot yun ko niya. Ingon dayon siya. Relax lang ma'am. O ga-smile ra gyud na siya. O niya ako kay galagot yun ko. Tubagpud ko. Nga relax si mahonong. Nganong wala man nimo hubuad ang helmet nimo. Nitubag siya. Nga kabado raman pod kay ka ma'am. Nitubag pod ko nga. Masay kabado. O gayaw-yaw yud kog taman ana. Pero giputol ra ko niya o gipangutana ko niya kung gaunsa ko atong lugara. Og didto na ko nahinumduman og balik ako ang sitwasyon. Niyati na ni. Tabangan bagi hapon ka ako ani niya nga gipamalikasan ra ba nako ni siya ayo. Gapakyut-kyut na lang pod kog ingon niya na nahotdan ko gasolina. Abtik raman po na siya nga nakatubag nga. Tara ma'am, joyride ta. Tubag pod ko. Ngon say joyride man? Hingan siya nga. Joyride paingon gasolinahan. Sakay na nako ma'am. Nitubag pod ko. Nga sakay ko nimo? Hingon siya nga. Angkas ako ang motor ma'am ba? Ako po siyang giingnan. Naunya, ako ang sakyanan dere. Ningon po siya nga, balikan lang nato na ma'am. Delikado kaayo kung magpabilin ka dere. Mas safe ka kung kuyog ka sa kuha. Sana all safe. Bitaw. Pero sakto man po iyahang giingon. Pero ang problema lang kay wala siya'y extra nga helmet. Ningon na lang po na siya na kung madakpan daw mi kay wala ko'y helmet, kay ako'y pabayro niya sa violation. Buing yun. Sa moto nga niangkas ko niya, og nangita na may gasolina. O niya gihatod pa jud ko niya pabalik sa kong sakyanan. Magtaksi na lang man unta ko pabalik or mangita raglaing kasakyan, pero niingon man siya nga pauli na pud siya og didto siya moagi. Maupod tong nakit-an ko niya ganiha. Sa moto nga naa nagyoy gasolina ako ang sakyanan. O imbis kay magpasalamat ko niya, ambot lang kay nakahilak naman hinuon ko. Siguro tungod na to sa kakapoy, ka-stress sa mga nahitabo. O broken-hearted pa jud ko. Sa balay pa lang namo kay kahilakon nako kay sige silag pangita sa uyab nako. Kay nganong wala daw mikuyog pag uli nako nga birthday man ni mama. Giingnan na po nako sila nga gabulag ni me. Dili pa sila motuo. Ug moingon pa na sila nga sayang daw mi kay dugay na daw ug basin magbalik ra daw. Pero ambot lang yun. Ug wala yun ko nitagay sa balay. Kay basin makahila ko. Ug dali ra ba pud ko mahubog ba. Ug mag-drive pa man pud ko kay trabaho pa ko pagkaugma. Nakapangutana gyud na siya sa kuha kung anong gahila ko. Ngun siya, "Ansa ka ma'am?" Dili man ko magpabayad. Ayaw lag hilak. Tubagpod ko nga, buing jud ka no. Coffee ta? Libre na ko. Pasalamat na ako si Mua. Nitubagpod siya. Nga gabi naman ma'am. Sunod na lang. Nitubagpod ko niya. Nakiasawa nga gahulat ni mo? Tubagpod siya nga. Nga wala man ma'am. Single and available pa ko ba? Pero, sure ka nga magkapita ma'am. Nakabado na ra ba kayo ka? Yati kay gini siya ba? Sa matong ga-ice cream na lang mi. Napugos ra gyud ni siya kuyog na ko ba?
Or base nabalaka pud siya kay nikalit ra kog hilak. Sumoto nga pag-abot namo sa convenience store, kinangutan ako kung unsay flavor iya. Hiningon siya og vanilla daw. Pero giingnan ako siya na dili pwede vanilla kay mo na'y paborito na flavor sa kong ex. Ingon pud siya, nga hala, unsay labot nako. Nitubag pud ko nga chocolate ra kay lami. Ako'y magbuot. Og wala na siya nahimo og nangita na lang siya glingkuranan. Naman po'y magtagay-tagay dito. Ang uban po tambay-tambay ug na po'y mag-snacks. Gapa-apil pag na siya slice bread ba. Sa moto nga, huwag lang nga na may ice cream. Kaya nangutan ako niya kung unsay iya hangalan. Nitubag siya nga Robert, ma'am. Ikaw, ma'am. Niingon po ko niya nga Lisa. Robert di ay iya hangalan. Familiar ko siya kay gasoline boy ni siya sa suki nako na gasoline station. Kusog man pud kay ni siya mo smile si Aupod maong nakabantay ko ug nakatimaan ko siyang nawong. Pero wala lang yun ko kaila siya hangalan. Og in fairness pud niya, kay maayo man day po ni siya modalag chika. Nalingaw ra ko niya, while gakaon may ice cream. Kabalo siya maminaw, og makasabay pud siya sa ko ang mga topic. Og kay puslan man na sakit pa kay akong heart, tungod lagi sa gugmang way ayo. Og ingon pud nila diba na mas okay daw na mo share ka sa usa ka stranger. Sa moto nga nitindog ko, og nibalik og sulod sa store, og paggawas nako, kay gadala na kog beer nga manipa. After ice cream kay tagay dayon, magpagawas lang yun ko sa kuang gibati karon. Bahala na. Hingon ko niya, tagay ta? Please. Kuyogis ako. Nitubag pud siya. Nga dili ra ba ko mainom, ma'am? Tubag pud ko, nga bot-bota. Dili man ta magpalabi kay mag-drive pa man ta. Kaning usara bitaw. Dayon ayaw na pagmam sa kuha. Tubag si Robert, nga dili ra ba jud ko mainom, ma'am? Or please. Pero kuyugan lang tika kay magmaoy jud ka unya ba. Nagkatawa yun ko siyahang giingon og niingon ko nga maoy gud tawon. Tagay lang. Pero walay hilakay. Pero seryoso ba? Dili ka mo inom? Ningon na si Robert na bawal daw siya ang tagay og ni smile. Wala na lang ko nangutana og ipasagdahan na lang nako siya kay kuyugan raman daw ko niya og mag-andam siyag panyo kay para pahid daw sa mga luha inigihilak nako. Siguro nakabantay siya nga dili yun ko okay. So motong gisugdanan nako ang tagay with a stranger. Stranger pa jud kay ngalan lang ako ang nahibaw-an niya ug kung aha siya gatrabaho pod. Naka-feel man pud ko nga masaligan siya. Wala ko'y no-feel nga danger nga kauban siya karon. Medyo respectful man pod iyahang pagtan-aw sa kuha. Ug usap pod dili man sa hinawayon ta ba pero dili siya gwapo. Bati siya gnawong. Honest lang gyud ko ba? Maong safe ra ko ani karon. Bitaw. Sumoto nga ako ra ang gatagay. Siya kay gakaon ra sa pulutan. Pero mga ikatulo pa to katagay nako. Kay gasugod na kog maoy. Bitaw. Gi-share nako siya akong love story. Og in fairness gid niya kay good listeners siya. Naminaw siya sa kuha. Gisultihan po na ako siya sa rason kung anong gabulag mi sa kong ex. Gahilak na ko ani og ambot lang kay murag apil sipon nako kay gatulo na. Dili man ni ang first time nga nihila ko tungod sa kong ex. Pero bag-o pa man gud may gabulag.
maong sakit pa kaayo. Ang kalahi lang karon kay sa usa ka stranger na ako i-share. Wala ra pud ko naulaw nga gilakila ko didto. Siguro kay nakainom na ko or wala na ko'y pakialam sa palibot. Kay sobrang kasakit ang ako ang na-feel. Ug ang next nga nahitabo ato nga ako ang nahinumduman kay nakamata na lang ko nga labad ako ang ulo. Pagbukan ako sa kong mata, kay nakapasalamat yun ko, kay nakauli raday ko. Ingon yun ko sa kong kaugalingon nga dili na musab ug hubog-hubog. Pero paglingin ako sa kong kilid, kay naa may lalaking gatalikod, nga gahigda, nga walay sanina. Nakuratan ko, nganong naaman diri ang ako ang ex. Nganong naaman ni siya dire. Nakabangon kog pinakalit o gitry na kog remember unsang hitabua nganong naaman siya dire. Gitawagan man kaha nako ni akong ex ba. Nakatindog yun ko. Ug didto ko naka-realize nagahubo man di ay ko. Zero balance yun. As in, wala ko'y suot. Nakasyagit yun hinuon ko o gibiran akong habol ug ako ang gitabon sa kong lawas. Ug pagtanaw nako sa lalaking gahigda, kay gahubo pod siya. Unya, nakamata na siya. Dayon, nilingi na ko ug niingon nga, mata na day kalis. Ug nakuratan jud kog ayog samot hinuon. Wala na jud ko kalihok. Wa jud ko nakatingog. Hiyate na jud ni. Naunsa man ni? Nganong bati man ni siya gnawong. Dili ko gusto mo tuo sa kuang nauna-unaan. Pero gahubo siya. Gahubo pud ko. Nayati na yun ni ba? Unsao na lang yun ni. Nganong bati man siya gnawong.